Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 11 giuluhan og usa siya kabuhi nga Dios. Ang atong teksto makita sa Jeremias 10:10. Apan si Jehova maong matuod nga Dios, siya mao ang Dios nga buhi ug ang hari sa walay katapusan. Kapag laom, ang presensya mooban kanimo. Exodus 33:14. Mao ang saad nga gihatag panahon sa pagpanaw, latas sa kakawanangan, kini nga pasalig giubanan sa usa ka kahibulungan nga pagpadayag sa kinaiya ni Jehova nga mao'y nakahimo ni Moises sa pagpaybalo sa tibuok Israel sa pagkamaayo sa Dios ug sa pagtudlo kanila kalabot sa mga hiyas sa ilang dili makita nga hari. Hangtod sa pagtapos sa iyang taas nga kinabuhi sa mapailubon nga pagministeryo, si Moises padayon nga nagkatudlo ngadto sa Israel sa pagpabilin sa pagtutok sa ilang mga mata ngadto sa langit nga pangulo. Uban sa unsa nga kasiguruhan nga pasiligan ni Moises ang mga Israelhanon sa hiyas sa pagkamanggiguloyon ni Jehova. Kasagaran panahon sa ilang panaw sa kamingawan, siya mihangyo sa Dios alang sa masalaypon nga Israel ug ang Ginoo miluwas kanila. Ang propeta mihangyo sa kahibulungan nga pag-amuma ug sa mga saad sa Dios alang sa pinili nga nasod. Ug dayon ingon nga pinakakusganon sa tanang mga hangyo, iyang gihangyo ang gugma sa Dios alang sa nahulog nga tawo. Pasayloon mo, nangalyo po ako kanimo. Ang kadautan niining katawhan sumala sa pagkadako sa imong mahigugmaong kalulot ug sumala sa pagpasaylo mo nining katawhan sukad sa Ehipto bisad hangtod karon. Kapag laon, sa madagayaon ang Ginoo mitubag, ako nagpasaylo kanila sumala sa imong pulong. Ug dayon iyang gihatag ngadto kang Moises agig usa ka propesiya ang kahibalo sa iyang katuyuan kalabot sa katapusang kadaugan sa iyang gipili nga katawan. Samtang ako buhi, nagaingon si Jehova, ang tibuok yuta mapuno uban sa himaya sa Ginoo. Ang himaya sa Dios, ang iyang kinaiya, ang iyang maluluyon nga pagkamaayo ug malumo nga gugma, ang tanan nga gihangyo ni Moses alang sa Israel igapadayag ngadto sa tibuok katawan. Ug kini nga saad ni Jehova sigurado gayud ang iyang himaya igapahibalo ngadto sa mga pagano, ang iyang mga kahibulungan ngadto sa tanang katawan. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga ang imong gialagad nga among gialagad nga Dios buhi ug adunay pagbati alang sa iyang mga makasalang katawhan. Salamat sa imong mga saad Ginoo katungod sa imong pagkamanggiluloyon. Pasaylo mo kami sa among mga nabuhat nga sala diha kani. Sa ngalan ni Hesus. Amen.